Sunog! May sunog! Ito naman kayo do. Wala pa man ko ka panilhig ani, wala pa ko ka lungag pastil lang. Asa man to ko ang bata si Tikboy. Pati man lagana ni bata. Eh, sus kadagan sa kong siligon re. Manilhig pa ko ani. Ginagawa mo. Asar man to kung pek na. Daan naman to. Walo nga perti kay daghan kay basura na akong balay gyud. Kini si Tikboy gyud. Sayo pa kay sa buntag. Perti sayo na kin wala na diri asa na po kato paingon ron. May lang iya ang taning gi kalingawan ang tanig kabkab ni gikrik ni niya kuang kuan re o mga sagbot ani mong balay. Bataa gyud asa tang. Oy Tikboy. Naunsa na ng taong kang imo na kung kana imong gisigi kuan kuan dana kung imo pa na yung gitapok ning mga sagbot dire. Wag kay lain buhat yun. O tara imo na sa na imong gitrabaho diha. Kuan man ko, nagkalot ra man ko. Nagkalot ikaw yun. Sis, ginoo ko ni Tikboy. Ambi na Tikboy, baby. Baby, baby. Nagkalot gito imong ilagtan. Ambi na ba kaya akong tapoko ni mga sagbot. Okay, pati naghanap kay sagbot itong Magkuha balay. di kayo mo great Ang dito. imong gitapok-tapok ka ng balas, ug imo pa nang gitapok ng kuan diha o kanang Labot, para Sus, dula ra ginoo pa ko di nimo. ba? Ay, ay, ay. Kuan ko, kuan ito ka. Magkuha sila dito. Tabangi ko, ah, ako'y creek ka ni di ikaw kuan da, magkuha ka da. Mag Dula kita diri oh. Bantay ka ng creek. Diyan ng creek ka kay magkuha kog sila ka kay. Kuha diri mo dito. Ginagawa mo. Ang tapoka ba kanang mga sagbot ayaw ng balas. Tapok tayo imo di dira. Unsa naman Dula ra tao kita nga? diri oh. Imo man ang tapoko ng balas nga dili man na. Kanang sagbot mo tapoka ng creek. Unsa mo kanang mga sige mo pundok. Sige, sige. Ang balas. Imo lang gibong. Mo ba kay pagtapok na ko imo na. Saon naman ako na stick boy. Eh, grabe yun na stick boy. Yun, kabadlungon yun ba? Ambot, makakonsumisyon yun, ginikanan yun. Di, yun, masugo ang balay. Ang ako ang gi, ang ako gitapok diri, gi, tatang. Bataan ako gini. Eh, ano ko? Ako anong gitapok kanina daari. Nakaroon na ko gitatang. Di, yun, masugo sa bataan eh. Masugo sa bataan eh. Di, himo ang balay. Puro lang kabuang. Eh, bataan eh. Kini si Tikboy, wa gyud gamit yun. Gahatag na gyud ako ni konsumisyon na niya ako ang kuan yun. Kahimtang na ko yun. Bawang kamera duha, yung inahan wala diri. Oo ko ni bataan eh. Eh, oras na, maglungag pa ko. Lungag sa kuan ko. Kuan na ni, pamakaw. Sunog! May sunog! No, no, no. Ginagawa mo. Di mo man ang Wala na sunog. Di mo man ang Wala ko haling anak. Wala mo no. Eh, Ano ano mo man ang gisunog? Ako man ang kialingan. Di ako ang sunog Wala. Ikaw. Oh, kini bataan yun. Sa ako na ni pagaling kanina, parte naman yung basaa. Tangin bata, kabadlungon yun yung mga nag-stick boy. Ang sunog na.